o paghalan. Usa ka ritual nga nagsukat pa kaniadtong panahong wala pa moabot ang mga Kastila sa lungsod. Ang rito sa palihim naghalad kini sa mga elemento sa mga kinaiyahan nga dili makita. Kini nga ritual giuluhan sa usa ka mananampal o gitawag nga pabaylan. Ang simbolong kong ritual nagsampit sa mga Diyos o diwata aron padalanginan ang mga nagsubak nga kalibutan. Akit parinlantaw sa atong kagikan, ang palihing nga ritual ginasaulog tungod o aron kita makapasalamat sa kadagaya nga nadawa. Kaniadto ang mga halad ibutang sa ibabaw sa lamesang kawayan. Kamanyan, nilutong walay asin nga ukis nga manok, tubag, tableya nga gihimo gikan sa lisos sa kakao, puso, lumbon, tabako o tinustos, o tubig sulod sa 2 ka metros na sako. Honorable Rosilito Dodong Otik Subiega, inumana ni Honorable Alan Luis. Ang aso sa kamanyan, mo'y mag-abot o magpagdas sa mga dotang elemento o espiritu. Glendon L. Gabate, and Honorable Lady Shopping Marquita. Ang mga nagikan sa lupin, mga padasig o tapok-tapok, panaghigilaan o panaglipay-lipay. Kini ihalad ni Honorable Machina, inumaga ni Honorable Renato Natoy Invidal.
Ihalad po ang nilutong walay asin nga Bisaya o is nga manok, simbolo sa pagling tinguha o pagpanapit sa mga espiritu sa yuta o hangin para musalo sa mga gidahang halad. Ang itibong tsokolate nga ihalad ni Honorable Belmar and Di Baguio. Ang itibong tsokolate nga nihimo gikan sa lisos sa kakao, ihalad po. Simbolo sa matataadlaw nga pait nga pakigpiso o tamis nga pagpaningkamo ang kasapog sa tsokolate na galaraw sa panagiusas sa mga katawan. Ang puso, inihalad ni Honorable Sol Diniton. Ang paghalad sa puso, nagpasabot nga ang kanong humay, mao'y pinaka-importante nga panginahanglanon sa barayhonong kinabuhi. Ang kinustos. Ang kinustos o lungkol na bako, naghaylo o pakikait sa mga espiritu. Ang mga maabtikon o gintong nato ng mga SB members o mga punong barangay maghahalad sa mga kalailaing mga produkto hinal sa atong pinangga nga lungsod sa Tayasan. Kini ihalad sa contingent number 1 nga gilangkuban sa Barangay Poblasyon, Barangay Palasyan, Barangay Hilaya, Barangay Patuo, Barangay Tamao, Barangay Sukit o Barangay Nungnog. Contingent number 2, cluster 4, tribo ani sa Panagiosa, na ginangkuban sa Barangay Bangan, Pinukawan, Pindahan, Bago, Linaw, Tanglad o Kambay. Ang halas sa nagkalain-laing ali nga pagkakaroon sa cluster 3 ang pundok sa nakahiusang Lumat Tayasanon nga gilangkuban sa Barangay Pinalungan, Barangay Alaman, Barangay Lakit, Barangay Nalaupon, Barangay Hilabahan, Barangay Tambulan o Barangay Maghihit. Contingent number 4, cluster 2, Mabagsikong Manok,
nga ilang uban sa Barangay Lutay, Santa Cruz, Kabulutan, Magtuhaw, Saying, Baco o Matauta. Kung ang pinakaulahin ang kawayang sako nga gigamit sa pagkabo o pagtundo sa mainom nga tubig gikan sa mga sapa, tubod o katapang, simbolo sa kadaugan sa matang adlaw nga hagit sa kinabuhi. Ang pagkuha sa sako nagpasabot sa pagkuhagay sa pagkabalaan ang malinawon o hinihusang tinguha nga magdumala sa matagusa. Kini pagadagon sa atong lingkod o acting na Mayor Honorable Susano Antonio D. Roberto III. Sulod sa pipila nga mga tubig, ang palihing nga ritual na pabilin o sa kanturan nga manadait sa propesya. Ang ritual bisan sa pagkalang nga pamaagi, nagpakita ang pagyupo o pagtuos sa mga tinunggan, sa mga gasa o panalangin, nga gikan sa mga dinig pangita ang adilala o ginugdan sa dinig matukib na pagtuo. Kini nga pagtuo na pabiling sukad sa una hangtod karon o nagpadayon sa pag-iusa sa mga negosano na nagpasalamat o nagsaulog sa mga abundang panalangin sa kahitasan. Pinaagi sa atong pagdalit o pagsayaw pasalamat sa kadalanan.